Nangayon na tabang ang mga residente sa Sitio Sanduan sa Barangay Tamugan, Marilog District ning Dakbayan sa Davao, human natabunan sa nagdahili nga yuta ang ilang bugtong dalan tungod sa sunod-sunod nga pag-ulan. Niadtong Domingo, natabunan sa yuta ang ilang karsada. Wala na ilaing maagian ang 357 ka pamilya nga namuyo sa Sitio Sanduan ug ang ilang alternatibong dalan tuyok ko na kaayo kay didto na sila muagi sa Sitio Kapatagan, sa Sitio Pangyan ug Sitio Kalayaan ug ituyok na nila ang ilang produkto ug ang mga estudyante mo tuyok na usab aron makaadto silang eskwelahan ug aron madala ang mga gulay sa merkado didto sa Kalinan District. Ang Sitio Sanduan mao'y nahimong paraiso sa mga kanhi rebelde nga nanimuyo ng malinawon human sila misurrender sa gobyerno. Ang pagpananom og gulay, mais ug uban pang lagutmon mao'y ilang panginabuhian ug nahimo na silang malipayon. Kining usa ka maestro nagbutyag nga nakakalungkot isipin ko na hindi tayo makaakyat doon sa Sitio Sandunan dahil nga sira nga yung ating daan papunta doon. ang mga estudyante sa Sitio Sanduan didto nagtungha sa Pangyan High School ug apektado na kayo sa landslide. So malalim na po itong tubig na to. Ingon ana kalalom ang normal nga gilawmon sa tubig nga dili basta-basta matabo kay mahumudman ang mga estudyante. Makita sa video nga gipadala ni Aida Siesa ang usa ka leader ug kanhi rebelde nga naglisod ang mga motor nga makaagi sa dalan kay natabunan na kini og yuta. Ang pagsira sa dalan dako og epekto sa mga estudyante ug sa mga residente kay mudako na ang ilang gasto sa oras sa pagbaktas ug sa gasolina sa ilang motor tungod kay motuyok na sila sa laing karsada ug labaw sa tanan. Dako kining perwisyo sa ilang gulay kay dugay naman kini moabot sa mga merkado. Naghangyo karon ang mga residente sa Sitio Sanduan nga unta madungog sa lokal nga panggamhanan ang ilang hangyo ug ayuho na ang ilang karsada. Edith Caduaya, News 10 Philippines. Stay safe.